nga kun unsa kadaghan sa kahigayunan nga atong gisangyaw ang atong pagtuo sa Ginoong Dios, mao usab ang gidaghanon, kun dili man gani mas daghan pa nga kahigayunan nga napakyas kita sa pagsunod kaniya. Maayong adlaw mga hinigugma sa Dios. Ako si Father Philip Pipito, ang kasamtangang Editor-in-Chief sa Bag-ong Lungsuranon, ang opisyal nga matalaan sa Archdiocese sa Sugbo. Uban kita karon niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mayo 10, adlaw Sabado sa ikatulong semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, nadungog nato ang pagsangyaw sa pagtuo ni San Pedro ngadto kang Hesus. Ginoo, asa man kami paingon, anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing dayon, ug kami mituo og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Sa atong kinabuhi nga Kristohanon, atong mamatikdan nga kadaghanan nato kun dili man gani tanan relihiyoso gayud. Gawas nun ta nga mopadayag sa atong pagtuo sa Ginoong Dios ug nagampo ug nagsimba kaniya. Tinuod musangyaw kita sa atong pagtuo kaniya sa makadaghang higayon. Apan dili usab ikalimot nga kun unsa kadaghan sa kahigayunan nga atong gisangyaw ang atong pagtuo sa Ginoong Dios, mao usab ang gidaghanon, kun dili man gani mas daghan pa nga kahigayunan nga napakyas kita sa pagsunod kaniya. Mao nga kapamalandungan ang mga pulong ni San Pedro karon. Ginoo, asa man kami paingon, anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing dayon. Kun kumbinsido kita, ug kun ang atong salabutan nagdala kanato sa pagtuo sa Dios, nganong adto man kita padulong sa lain, nganong mubuot man kita nga mahilayo sa Dios pinaagi sa pagpakasala, nganong adto man paingon sa pagdumot imbis nga sa pagpasaylo, sa pagpasakit imbis nga sa paghigugma, sa bakak imbis nga sa kamatuoran, sa dautan imbis nga sa maayo. Kung tinud-anay ang atong pagtuo ug pagsimba sa Dios, tinud-on pod unta nato nga sa tanang higayon, sa tanang aspeto sa atong Kristohanong kinabuhi, adto gayud kita mo paingon kaniya nga mao ang pulong sa kinabuhing dayon.